Hurot na? Agay, hurot na. Atchong! Tip-on? Tanawa lagi dag paduol pag niya. Gina. Wala na? Yata ng chicken. Wala na? Hurot ng bahog. Nakatuan yung mabuhog eh. Kaya Dodo. Lagi bukan Dodo. Ano yung mabuhog mo? Oh. Mana oi? Ah! Wala na? Gipa chicken. Ang itlog ba nga doon si kabuhog? Doon man sila naglumlum. Na. Gari na, kaya nanganaog man sila duha. Tapos mamahog. Dali pa na ako, bak isa ka karton. Ang isa, ikutangan ako kunom. Ang isa, unong bilin ah. Nagtagsa sila karon. Tawag ka chicken. Oh. Ah, sige dulu na. Ah. Apa man? Yan ang hawiran. Ha? Guro ko ni mutsi oh. Ito na lain sa nalibugi. Ayaw mga ikuan pabor niya. Lagi naman paborito ni mo nga. Ano yung chay tawagon? Kana bogi oh. Ah, bogi oh kay mo man ang imo oh. Kana mana oh. Bogi dito dula ko dula. Dula. Dula, bago na siya oh. Bogi, bogi.